I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Akala mo lang wala. Pero meron. Meron. Wala lagi ko'y sakit! Wala ko'y sakit! Naa kay sakit. Wala lagi! Wala lagi! Wala! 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 Sakit ay. Nalipong man ko. Nasobrahan din ako kusog pagparok. Agay! Paeng! Paeng, ano, nasad Ma! ka? Ma! Nalipong ko, ma! Unsa? Nalipong ko! Ay, abli, hey, ang pultahan, hindi ko makadungog, di mo. Di ko ka... Konsensya. Asa mag... Ablihing pultahan, be? Paeng! Paeng! Wow! Paeng! Hoy, Paeng, unsa ba? Wa naman mo tingog. Paeng, abli, lagi ni! Hoy! May nahitabo ka niya? Ay, nang lakra ba ning tawhana na? Asa na ba tong mga yawe? Paeng! Paeng! Oo. Ma! Nalipong ko, ma! Oh, unsa? Kinuo ko! Naunsa man day ka? Nalipong gani. Ay ngano laging nalipong ka man? Kay... Nalipong man. Ay pagtarong gani Paeng. Ako hanaratol na rabagyog ko. Tanawa ulos pad kaayo ka o. Tapangi ko, ma. Unsa lagi mo'y nakaingon sa imong pagkalipong? Unsa ba tong lagubog akong nadungog ganina? Kwan... Akong giparok akong Sa bongbong? Dahil sa kay sakisami. O, basi dig sa saog ba? Paim na lang ko kwan, be. Paracetamol. Dado na lang ti ka sa ospital Paeng. Ayaw na, ma. Paim na lang ko. Oh, Mawala lagi ni. sige. Kadiyot ha, magkuha kong tambal. Kumusta na? Okay naman, ma. Ikaw, kumusta ka? Kumusta na imong gibati ba? Unsa man nalipong pa ba ka? Sakit pa ba imong unsa man? Okay naman gamay, ma. Di na parehas ganina. Patanaw sa doktor ugma ha. Mawara ni mo, eh. Mawara ni inig katog na ko. Tuod di ay. Kano bang imong magiparok imong ganina? Unsa naman sa day nasud sa imong utok? Naglalis mo, good mi. Ni kinsa man? Akong anghel. Ha? Uy, ngano man in town? O ngano nakiglalis ka man niya? Wa ka ba mahadlok Paeng? Ang hilgod na unya nakiglalis ka? Siya may nangun na. Dong, Paeng. Sa sunod, ayaw na in taon pakiglalis sa imong anghel, ha? Ayaw na ba yakit in taon, dong? Dili man gyud ko makatuog, eh. Huwag yung ko kasabot ganong naglalis si Paeng o ang iyang anghel. Oh, makiglalis ba sa diay ang anghel? Diba, buutan man yun unta na ang anghel? Dili ba ka maong masuko? Pero, anong nakiglalis man ang kang Paeng? Og maupagyud ko no'y nanguna, puong pang Paeng. Oh, sakto pa kahas pangisip ang akong anak. Kuya. Ngingaw lagi ron silang Paeng. Ngano ka, no? Unyag mingaw? Walang. Boy, concentrate siya magibuhat. Ay sige pamantay soban. Wa mo ko namantay, kuya. Igo ra bang ko nisulti base sa akong nakita.
Nanandagot nga kada adlaw na gyud nga daghang tao sa ila. Pero karon, wa may tao. Ug wa ko nga kita ni Paing. Sinang sabil raman to akong nabantayan ganina nga nilakaw nga may danang pan pabalik. Ikaw ba asa ka kanaliwat, no? Magikanaliwat lang mamagpapa, no? Ikaw chismoso kay ka. Ni... Nagkabantay ka, no? Detalyado pag ikaayo ang pagsulti. Kita gikas paglakaw o pagbalik ni nang sabil nga may da nga pan. Unya kay bawo ka, unsa tong pana ang gipalit ni nang sabil? Aw, wa so kay bawaan ako yo eh. Pan Belgium. Masismoso mo na ka kinako, kuya. Ibago kang pan-Belgium ang ipalitan ng sabil. Pero, ganun mo, kuya. Ganun para good. Ganun may bawa mga kuya. Imor kong binuangan sa. Hala. Ako ba yan ito sa bikiri ganina? Di palit og pan nato. Nangita ko Belgium. Ingon ang tindira, last na lang ko nung gipalit ni ng sabil. Kaha? Oo. Hmm. Sige na. Dali na nato itong gibuhat diri. Naungot na minon eh. Tungkol sa chismis ni mo. Tempa. Unsa din atong gibuhat, kuya? Huwag ka kay bahon siya na itong gibuhat. Ha? Nagdamgo ka, Buboy? Ha? Sigurado ka? Nga huwag ka mahibaw unsa ni Buboy? Nagtanga ka? Nagluto ra daw kuya. Oh. Ni-assist ko nimo karon pero wagid ko. Blanco jud ko kung unsa ni atong gibuhat. May ganino kay wa ta mag-vlog karon no. Makakita on atong mga guys and peeps nga blanco ra ko. Do not tingali kay gihuna-huna. Wa gani kay ginahuna kuya. Wa gani blanco ko. Mao nang utana ko nimo unsa ni atong gibuhat. Tagaan na. Wa gani sa urang utok. Sudli. Wa gid lagi kay sod. Huna-huna alang. Aron nga ma-exercise sa ng utok ni mo. Lutil lang ko kuya. Di ko masulti. Kanong katawa man ka? Nahinumdum na ka? Wa. Onya, nga may katawa man ka? Angang. Otro mo sa kang wa may baw unsa atong gibuhat. Ano kay bawo magaboy? Daan ba ko? Doon na bito giingon ana nga blanco lang kita. Naatay gibuhat pero wa diha nga tong una-una. Bisan unsaon na tugpuga ang atong utok wa gi mo gawas. Pero doon natay gibuhat, kana bang murabag mekanikal na lang ba? Lagi? O ingon anak ko karong adlaw? May buhat lang ko kay kinahanglan man. Pero wa diha ang kasing-kasing. Wa di ang huna-huna. Pong pa ni Boboy, galutaw. Doon naman sa ko'y mga ingon ana nga moments. Wa ba yung ginatuyo ah? Wa gito yu ah. Mukalit ra gyud na siya. Di sad kalikayan. Ah. Ha? O sa'yo magkitanaw? Hawa. Ha? Si nang sabil. Unsa man siya? Ha? Mura man nagwa mahimutang. Bitaw no? Ngano ka na siya? Unsa naman ang orasa? Alas 9 na pasado. Wa pa man gid magmata si Paing, uy. Naghagok pa man. Bisag giunsa na nakugpukaw, dili gid bumata. Oh, unsa ba ka, no? Muadto ba ka kung imok? Oh, pero naaman sad si Bea. Nagkamaldita na ra ba tong babayhana? May tag si imok rang usa kay dali raman to siyang uto-utoon. Dili man ka maong magdumot si imok maong pwede ra gyud kong muduol niya. Naalang gyud ang babayhana. Wa para ba gyud ko mahuwasi sa iyang pagtubag-tubag nako. Ma! Nagmatanas Paing. Ay salamat in taon nga nagmata na ka Paing. Nagikulbaan na baya gyud ko ganina. Kay bisag giun sa tikagpukaw dili gyud ka mo mata. Unsa na may pamati ni mos imong o? Gutom, ma. Ha? Gigutom ang imong o? Jesus Mariosep, kakuyaw na baya in taon ana oy Paing. Akong tiyan gigutom, ma. Di akong o. Aha? Ay, pastilan. Ay, naratol manggug ko.
Naunsa naman in taon ko ini, uy. Kadali ka anti kag pagkaon din he, ha? Manaog na ko, ma. Ay na lang pagdada din, eh. Sige, sige. Mag-andam na ko. Sige. Sunod dayon dire, ha? Ay. Dapat pag akong uda. Kakutom ra ni. Mawa ra ni unya. Patanaw, doktor, uy. Ipatanaw ng uni mo. Ayaw kumpiyansa. Anong mo ato pa magigog doktor nga? Naaman ka. Ngano daig imo na lang kung tambalan? Gamahanan ko kagod. Kanusam ko ni ingon nga gamahanan ko. Adtog doktor ka o paing. Kahi gani kag o. Magmahay ka gyud. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!